ito na yun guys, diretso kain na. Oh, dayog. Wala pa isa. Wala pa yung isa guys. Tamban. Syapol na, syapol. Tinatinahan ng agtang. Tinatinahan. Fish on. Yeah.
Kahon dito kabuok. Magkilaw tayo ng isda. Okay, ito na yun guys, diretso kain na. Tapos balanghoy. Balanghoy. Saliwa. Ang daming itlog. Ito guys, buraw oh. Sarap ka kilaw. Fresh na fresh.
Munay kan uno sa tangigi. Munang tangigi na din he. Munin tambayanas tangigi. Buro tabi, agil kilaw. Oh, mas angayan din eh kontra dito sa lawod. No. Mas damo isda din eh. Oh, wala may nanagat dire kay tuwa mas laot ko rin eh. To ang permis takot. Pinaki naman. Naraman dahil din yung isda. Oh, dagko noon. Pugo. Ano? Ambang. Oh, halo tanan. Lutaw man eh. Ato onda kay tanggutob. Lagyo sa naog. Oh, siyapon. Shapol. Dinhira dahil na sila. Kabero. Naghalo-halo na sila diri. Panaw-panaw lang isda tabi. Wadit. Linaw. Oh, ni bulinaw. Labo na, labo. Oh, buraw. Agumaaw. Lumaa. Shapol. Amban. Kilaw, maso, ignore mo na eh. Litaw na niya, ngapon.